Hi, my name is Ate Lexi, and for today's video, I will tell you a story in Bisaya. The title of the story, Are You My Mother? Ikaw ba ang akong inahan? Ang inahan nga langgam, naglumlum sa iyang itlog. Ang itlog ni Lukso. Hala, ingon sa inahan nga langgam, naa na ang akong piso. Gusto siya mukaon. Kinahanglan ko mangita og pagkaon para sa akong piso. Ingon niya, mubalik ko. Mao nga, nilakaw siya. Nilukso ang itlog, sige siya og lukso, og nigawas ang piso. Asa si nanay? Ingon niya. Gipangita niya iyang nanay. Nagtanaw siya sa taas, wala niya nakita iyang nanay. Nagtanaw siya sa ubos, wala niya nakita iyang nanay. Muadto ko ug pangitaon nako siya. Ingon niya. Maunga nilakaw siya. Nanaog siya gikan sa kahoy. Paubos kaayo. Dili makalupad ang piso. Dili siya makalupad pero makalakaw siya. Karon moadto ko ug pangitaon si nanay. Ingon niya. Wala siya kahibalo unsay hitsura sa iyang inahan. Naagian ra niya, wala niya nakita ang iyang nanay. Niabot siya sa usa ka kuting. Ikaw ba si nanay? Ingon niya sa kuting. Nitanaw lang ug nitanaw ang kuting. Wala gyud siya nag-istorya bisan unsa. Dili iyang inahan ang kuting, mao nga nilakaw siya. Unya niabot siya sa usa ka himungaan. Ikaw ba si nanay? Ingon niya sa himungaan. Dili, ingon sa himungaan. Dili iyang inahan ang kuting, dili pod iyang inahan ang himungaan. Mao nga, naglakaw ang langgam. Kinahanglan nako pangitaon si nanay. Ingon niya. Pero asa? Asa siya? Asa kaha siya? Unya niabot siya sa usa ka iro. Ikaw ba si nanay? Ingon niya sa iro. Dili ako imong inahan. Iro ko. Ingon sa iro. Dili iyang inahan ang kuting. Dili pod iyang inahan ang himungaan. Dili iyang inahan ang iro. Mao nga naglakaw ang piso. Karon, niabot siya sa usa ka baka. Ikaw ba si nanay? Ingon niya sa baka. Unsaon man nako pagka imong inahan? Ingon sa baka. Baka ko. Dili iyang inahan ang kuting ug ang himungaan. Dili pod iyang inahan ang iro ug ang baka. Naa ba siya'y inahan? Na ako'y inahan. Ingon sa piso. Kahibalo ko nga naa. Kinahanglan nako siyang pangitaon ug buhaton nako. Buhaton gyud nako. Karon, wala na nilakaw ang piso. Nidagan siya, unya nakakita siya og auto. Kadtong daan nga butang ba ang iyang inahan? Dili kadto. Wala ni hunong ang piso. Padayon lang siya sa pagdagan. Karon nitanaw siya sa ubos kaayo. Nakakita siya og barko. Naa siya
ingon sa piso. Gisinggita niya ang barko, pero wala ni hunong ang barko. Nagpadayon ang barko. Nitanaw siya sa taas kaayo. Nakakita siya og dako nga eroplano. Na ako, nanay! Singgit niya. Pero wala ni hunong ang eroplano. Nagpadayon ang eroplano. Nakakita ang piso og dako nga butang. Kininagyod siguro ang iyang inahan. Naa siya! Ingon niya. Naa ang akong inahan. Nidagan siya paduol gyud niini. Nanay! Nanay! Na ako! Nanay! Ingon niya sa dako nga butang. Pero ang dako nga butang niingon lang og dili ka akong inahan, ingon sa piso. Ikaw kay oink-oink, kinahanglan kong mugawas dinhi. Pero ang gamayng langgam wala nakaikyas. Nisaka ang dako nga butang ug nisaka sa taas ang gamayng langgam. Pero karon, asa na paingon kining oink-oink? Unsa may buhaton niini nako? Kuha ako dinhi. Nihunong ang dako nga butang. Asa ko? Niingon ang gamayng langgam. Gusto ko mo uli. Gusto ko sa akong mama. Gibalik sa dako nga butang ang gamayng langgam didto sa kahoy. Ang gamayng langgam nakapauli na. Kaila ka nako? Ingon niya sa iyang gamayng langgam. Oo, kaila ko nimo. Ingon sa gamayng langgam. Dili ka kuting, dili ka himungaan, dili ka iro. Dili ka baka, dili ka barko, dili ka eroplano, o oink-oink. Ikaw, usa ka langgam, ug ikaw ang akong mama. The end. Thanks for watching.